sa Uma ni Inday. Kung bago pa lang ka sa among channel, please click on the subscribe and the notification bell para ma-notify ka sa mga future videos. Niini nga episode atong panagstoryahan ang usa ka klase sa manok nga gimahal sa daghang mga breeders sa nilabay ng mga katuigan, ang Australorp chicken. Ang Australorp chicken usa kini ka klase sa manok nga gitawag og heritage chicken. Gibreed kini nga manok aron sa pagsupply sa kakulangon sa itlog sa manok nga atong ginakonsume kada adlaw. Bisan ako, ganahan kayo kumukaon og itlog sa manok. Ang Australorp gikan kini sa nasod nga Australia. Niadtong 1920s, popular kini sa mga breeders sa maong nasod tungod sa iyang abilidad sa pagpangitlog sa sobra 300 ka buok sa usa ka tuig. Wow! Ang mga local breeders sa England o Australia nag-crossbreed pod sa Australorp sa laing rasa sa manok, sama sa White Leghorn, Langshan o Minorca, aron ma-improve ang breed niini. Adunay tulo ka kolor ang Australorp. Adunay black, white, and blue. Sa Uma ni Inday, aduna kami black Australorp. Ang average nga timbang sa Australorp moabot og 3 to 4 kilograms. Kini nagproduce og brown eggs kay inyong mapalit sa among farm sa Mahalo, Anahawan, Southern Leyte. Ang ayan usab kini nga klase sa manok sa free-range farming tungod kay dili kini agresibo compared sa atong mga nitibo nga mga manok. Ang mga laki o rooster dagko kay sa mga baji o kini lamian kaayo, mao nga medyo adunay kamahalan kung kini paliton. Lagi resulta dagko po. Ang lifespan sa Australorp moabot kini og 8 years. Sa edad nga 16 weeks, ang black Australorp musugod na kini pagpangitlog. Ang itlog niini adunay brownish nga color. Moabot usab sa 26 to 27 ounces ang timbang niini. Medyo dako siya compared sa Bisayang manok. Kung wa pa mo kahibaw, ang brown eggs adunay choline nga makatabang sa metabolismo sa lawas. Pareho sa ubang itlog, aduna usab kini cholesterol, apan dili makadaot ang cholesterol niini. Good cholesterol ang naa sa brown eggs. Mao lamang kadto mga kauma, kung aduna kamoy mga pangutana or ideya, palihog lamang sa pag-comment aron kini atong ma-appeal sa mga musunod nga mga videos. Ayaw kalimot pag-like ug subscribe sa atong channel para updated gihapon mo sa sunod nga mga episodes. Hangtod sa sunod nga higayon. Hasta la vista, mga kaoma.